Kulong sinina. May gibuhat. Sisining ko. Para mo. Ini may ko ano din ka. Puji baga tiga mis. Tim na. Kapuji. Dia kuno. Uy, agamo dia, agamo. Ay bakpasis na. Di gusto ko. Nadugay na ko. Natulakaw na. Kuno kita sa ligi. Ako ra mapay ka aksyonan. Ina ka ni pala tuta. Dana haligi ra. Wala. Kamuna na siguro ko bakit nangihid na malaki. Si kinsa si Ikong. Aning Mimo. Mimong. Anhing ala anhing naraba. Aw, isina. Kadto pa matos ng sini. Oh, dito magpudit pa nila na dina. Ningo pa mo kuno to. Sige na action. Aja ko sampuli. Ningo mo kuno pa na iba. Anang nimsa. Social distancing ha. Una ka jud isang asawa. Uy, luwin mo na ang baji. Ano man? Tato. Mano na hindi ka mabuslo. Batid na nagsining ko dito ya. Tawa ka. Galingan dito sa na. Anja. Matay na lang siya. Gatindog man kalag ito. Kinsa kuno sa isang asawa kay huy, naunsa ba nga namatay naman. Kaulit. Kaulit. Di na bito ko. Jaja. Ija daw ito, paling siya. Asa ba kanin dyan? Hoy. Madi mangungutan. Nalitan sa bandaga papud ka. Arono na. Dalaga na lagi pod. Dalaga na po. Asa da kay lindang ko. Dato zak. Mano man? Oh no! Wa ko mutugaan kay nahadlok ko yung It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Radyo ko awa na ingog. Mamuwaw siya. Uy, aja sa kanya yung istorya nimo. Ano ba? Dali ah. Dali ah kay gadali ra mo pugotos ta ba. Oh no! Tulong. Dali ay ano mo kaya? Ningon ni dyan na. Ikaw. Magpili kuno ang tauban ng asawahon. Oh no! Dili ko. Basta kay diilan ka dito. Bulan dito. Doy at tukos judoy. Tukos ila. Ingon rola nag mga tukas bay nong. Dara mo da ba? Dato kanya lili dato bay. Da ako ka dato mo kos ila. Lagi. Tago ko dato. Mura man pagdaga na. Ninanha lagi si Jan Yan dato ha, sa pangkalan ko na peryong. Dara mo mo simbahan sa una, ibang irmana pa man wedi. Iwas bedi, saka sa pula. Dato ijang asawa sa Panahon patong pa si Sandro. naaba ni Linda kamadan na niya. Bitong kaubana. Malaki si kuan boy, katong ijang asawa, mag-istorya dito ijang asawa nga. Amigo mo ito ijang asawa. Ning sus abin mo dal. Manghang nagazin. Bili ko gabi indak ko. Ligon Mao bitaw. Mao bitaw mag-istorya ba sa asawa? Wow, mong day. Abi mo, uming katulon na pagaji upat. Maria Ano ini. niya na mo surrender na ko maglalis na kuno sila kay Mao to galayas-layas bitaw to si asawa di na po kumuuli. Uy, galayas-layas na asawa. lakaw Kaya to si Ja. Yes, muri kaya. Barangay ra ba midagdo. Yang may patay ng bahay na kamay kay na. Nga Jimiray Bilya. Oo, diyan bitaw to. Nasunog yung abuhan. Ang pawong ang mga suga kay isang konsip kiri na. Murag ang Makirin na ba? Agatong danas po kanay haligi. Oy, waman may mahuman og mga dito barangay nanagan mi. Nay posti. Sila ra ba nabilin?
Dagan ko ingana dos kasada. Uy, una na ko mari bahala ko mo human kamura. Unsag tubay ug kanang naim kanap na ni ning Di nisunog. man nakaiok man ang plangka. Hadlok na man ko. dagko. Agahong gilabdan si Jada ito gabarog. Oo, diba? Di bitaw. Gilabdan. Gatang to nimo. Kita niya. Wa mi sa kailanaw. Kisa tong nilabay. Gabi kay mapad. Wa day makabaho. Nang ngaji. Teresa. Na ay mukha masuk kasugot ka. Bata-bata pa kay ana. Dakan kasi ka. Siguro. Dana si katong aning namatay. Si aning gulay. Wag gyud dito si. Wag gyud kay kanang mubulig dia sa buwak mapit to sa ama. Ni man lumay kay na na pito to budget ila. Goy ko siya. Ay nasa ko nagtugid lumay. Awa pa magkabo kami. At ano ka di ba mineral sa una na. Wa ka sa pa mo. Taas man to. Magkabo pa mo wisunig dari. Sa tunga. Minaw ko rin. Dami ko na. Nabihay na po kami sa tubig. Di ka makapainom. Ay. Wala yung may tubig. Dari nakakala. Gawas na. Mula ka po ko. Ito ni Juan. Ingan ko to. Ingan gawas na. Isa ba yung uban din. Dari mo hangkagan. Nga naman di. Adi ba? Nang tanang reko. Nga na. Nutara. Kisa ko na. Uban. Dong uwag nung tuloy kay kanang malig jag buwas sila. Sigiling lagi bade, tiguwang na. Gaba, ngayon mo to si nagdaga na. Kasi nagdagsil ko mo kanang pwedeng tawag ha. To si si ila ko na pero nganing may mo sa kananay fighter ba. Ano siya mo na. Si ay Jamina. Si Mina. Mina, pasig na iya. Unsa man? Ni kay pantawag. Wa kon ra video call. Mao lagi Oh, dali. Maria lagi tada. Ang nang Maria mamo man ang lain. Aw. Ni Maria ka nag-meeting mo ko sila. May kailaan sila. Kailan?